Namatikdan ang pagmahal sa pipila ka lamas ug mga gulay sa Bangkeron Public Market sa Davao City. Ani report. Sa pagpanubay sa GMA Super Radio Davao, usa sa mga lamas nga dunay grabing pag-usbaw sa presyo ang ahos nga moabot na karon sa 160 pesos ang matag kilo gikan sa 130 pesos matag kilo. Matud pa sa mga naninda nga tungod kini sa mahal nga palit gikan sa mga supplier. Nagmahal sabang atsal nga anaa sa 130 pesos matag kilo gikan sa 80 pesos per kilo ug kamatis nga 70 pesos nga gikan sa 40 pesos matag kilo sa milabayng semana. Samtang nagpabilin sa 70 pesos hangtod 85 pesos matag kilo ang Bombay, 90 pesos matag kilo sa white onion, sibuyas dahon nga 80 pesos matag kilo, limon nga 25 pesos matag kilo, luya nga 80 pesos matag kilo ug kulikot sa 80 pesos matag kilo. Samtang namatikdan sabang pag-usbaw sa presyo sa gulay sa maong merkado publiko. Ang repolyo sa 70 pesos hangtod 100 pesos ang matag kilo gikan sa 35 pesos. Ang okra anaa sa 55 pesos matag kilo, talong sa 60 pesos matag kilo, ampalaya sa 50 pesos matag kilo ug pechay sa 60 pesos matag kilo. Matud pa sa mga naninda nga dunay pag-ubos sa gibagsak nga gulay sa Bangkeron Public Market tungod sa mga nasinating daot nga panahon ug ang pag-angkat sa Visayas ug Luzon. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.